estudyante, pre. Ngayon na lang, hatod na ako. Lingkuras ako, pre, ha. Ano, padulong, nadaw kay galon. Oo, ang iuli dito yung galon kay wala man din na uli sa kong anak. Ang kita problema, pre. Di jud mahuman atong problema ani, pre. Kung Paris, pre, sige ra gainom. Tuwa na pud karon, tuwa na pud sa barkada. Na. Ah, naunsa pud ka, pre. Ganina ra ka kinaon dira, wa man pud ka nangagdan ako. Bali pud ka, pre, ay. Oh, di man ka ba mangagda? Bisag ospital na lang unta. Wagi ka nangagda tong birthday nimo. Sige, kung kagi-agi sa imong balay, isa tuwa jud ka, magpakita. Oh no! Ang anong wala po kay indol nga. Doon. Diretso na lang tagagsulod, ganun kinahanglan pa dai kang istorya. Ano ka naman, Sin? Nabiram kay ka? Sis na bira. Ikaw. Oh, birthday si mong anak. Nagdag ka na ko, di ba? Akong mga anak, pwede mo kasudla sa imong balay. May birthday si mong anak. Oh. Ikaw unang ka birthday. Ang kamari. Birthday man to. Birthday, nagkamalagda. Wanda, unta mo, pwede mo. Ang dahon po mo. Oh, pagpuangod di mo, pre. Dapat, ang kanang silingan, dili na kinahanglan istoryahan. Diretso na sulod kung naamay gaaso-aso. Kasakit ba na, pre? Sakit man imong maigo, wala akong sutang gamay mo kayo. Naon sa mga pre, birthday man to, pre. Taod-taod naman tong nahitabo. Oh. Di ka mamansin, yung birthday ni mo. Bungga pa kayo to, nga galitson pa ka. Tapos, kami way sudan ka, paabot may dahon, ikaw, di ka nangagda. Nga ikaw, pre. Gahanda-handa mo sa inyong balay niya pagka-udto, manday maadto may inyo naman giadto dagat. Una mo na may kakaon, kaya pag uli ninyo anong hapon. Una yan, nabilin. Oh, kaula-ula na lang may maadto dagda. Hurot na na inyong gihanda. Lahi, jud ka nga, pagkasilingan ba? Lahi ka pagkasilingan, mayroon kag lain, mayroon kag lagyo atong dapet, kaya imo pang imbitaron. Kami nga silingan dool kayo. Ikaw kabalo mo, mangimbitar sa amuha ba? Ikas pa niyong dagat. Ikaw. Oh, hilom na, pre. Nangyari, magkadilig ng mare. Di man good, gay ikaw, wala pa kay respetar. Bisag hinlabay ko dire, di ka kabalo mga ga. Hindi ka kanunon ka, ano na? Ayun na lang. Ganina ra ko naglingkod dire, karon pa ka nang ngana nako. Hilom na, pre. Wala kay respetar pagkatao, ha? Nangyari na doon kadilig. Kanunon, kanana imong gikaon. Ako na ibuga na. Hilom na, pre. Lahat yung kang kasilingan, wala kay respetar pagkatao ba? Ano mo yan lang? Ano mo kadilig noon nga? Nangyari na matakan, ibalik mo doon ka. Hilom. Galagot ko nimo, ha? Lakaw to, lakaw. Gitimanan na ako na Iwan, imong ako. Gitimanan na ako na imong mga style mo, pre, ha? Wala di ko ginahan na, pre. Kalabi niya, pre, ha? Kada birthday din ka mga danak ko. Oh, di kay abi ba na ko og may ka pagkatawo dili man di ay. Nangyari mo kadilig ka. Ngapit to mga gagayaw daw noon. Dili gagat pang kukunin mo. Gagat kunin mo ba? Kato, lakaw. Uy, mo lakaw. Dos ang taon, sige mo gagayaw. Ano yung agir ang gagayaw noon? Ay, kasi lagi. Wala ka kuno kuman. Wala ka kuno kuman, ha? Ano sa mga mare? Wala kayo problema sa inyo. Ayun na, Dre. Ako di nga na apre, ha? Hindi ko di nga na apre. Ano ko, Dre? Nakaw na. Sige, kagayaw-yaw. Sira ang buhay mo. Oh, ang bahay ka po. To, hindi ko mo paano mo? Masok ay, galing uron. Matay ka na uron.